Sa pagkahugno sa Binaliw landfill ni atong Enero 8 karong tuiga, mikalas kini og 36 ka mga kinabuhi. Not ni ini na undang pagdawat sa toneladangang basura gikan sa kabarangayan sa Sugbo o gisuspenso ang operasyon. Apan human sa tulo ka buwan, mipadayag si Cebu City Councilor o Chairperson sa Committee on Environment, Joel Garganera, nga ang operator nga Prime Integrated Waste Solutions sa Binaliw landfill may balik pag-operate sa miaging semana. Gituyo pag-adto sa MyTV Cebu News Team ang kasikbit nga barangay sa Binaliw nga sakop sa lungsod sa Konsolasyon. Di namuyo ang pipilas mga pamilya sa nitaliwang mga trabahante. Akong nakaila ang 50 anyos nga si Jocelina Magali. Usang iyang asawa nga narbaho og nadatugan sa mga nidahiling basura. Kanarang mamahaw diya, mangagda na iyahay may kuwan. Siya nagtrabaho ako namugha sa kuwan ng buli. Taliwa sa trahedya, sa unom ka mga anak ni Magali ug sa iyang nitaliwang asawa, ang iyang kinamagwangang anak na empleyado sab sa Prime Waste, padayon gihapon sa pagkudkod o pagpanrabaho sa maong kompanya. Kuwan to iya agud panilhig raman. Tighiligra siya ba. Pero anak karon na trabaho dapat dito. Katong kamagwangan ako. To dito. Mipadangat sab si Magali nga ang Prime Waste mao'y migasto sa paglubong sa iyang asawa o mitunol sab og financial assistance. Mausab ang nadawat sa pamilya ni Marcelino Pasay, usa ang iyang anak nga mitaliwan tungod sa pagdahili. Ano lagay muntaw nagkuhan siya sa kapoy man gang ingon na kuno gusto siya siya motrabaho lang ko Adunay duha ka mga anak nga nahabilin ang biktima ug anaa na lang ubos sa pag-atiman ni Tatay Marcelino. Sa padayong pakikinabi sa MyTV Cebu News Team kang Konsehal Garganera, giawhag niya ang Department of Environment and Natural Resources kon DENR nga mopakita og transparency pinaagi sa pagluwat og resulta sa Geotechnical and Environmental Assessment nga daan ng gisaad sa maong buhatan. Human sa trahedya sa Binaliw landfill, ang DENR daling miluwat og cease and desist order batok sa Prime Waste. Apan sa pagkakaron, gipatuman ang partial lifting sa suspensyon hinungdan sa pagbalik sa operasyon ni ini. Matud ni Garganera, ang partial lifting o ang naunang gi-issue nga permit sa operator dili mahimong rason aron ma-justify ang pagkamatay sa 36 ka tawo ug dili usab kini makagarantiya sa kaluwasan sa operasyon. Nangako manggod, I just want transparency ba on the part sa DENR EMB. Hindi nga rin man sila, giimbitar ko nila, nami sa Mayor Conference Room sometime last February 8, unsi sila kabuok, unsa may resulta. Di pwede mangutana ta, transparent ta, unsa may resulta. Gipasangin lang ba ninyo ang Ginoo ani? No? Kaya they said it's an act of God. It is incumbent upon them, no, to give us the result of the investigation. Mipadangat sab si Garganera nga ang Committee on Environment o Cebu City Environment and Natural Resources kon CISENRO wala gitugdan sa pagsulod sa pasilidad sa Prime Waste. Hinungdan nga sila magmonitor na lamang pinaagi sa drone. Kini si Mark Armas, alang sa MyTV, Cebu.